walay puas nga pagpasalamat kiniyong duha mga saktong barog nga mga batanon. Gila sa Guinness World Records si Rose Palermo. O sa 92 anyos nga lolo gikan sa Pennsylvania. Sa US isip labing karaan nga tubero sa kalibutan. Bisan pa sa iyang edad, aktibo si Palermo sa pagtrabaho. Nagsugod siya sa pagtrabaho isip tubero ngadto pang tuig 1951. Ang aplikasyon na lang sa world record gisumiti sa iyang anak nga si Vince Palermo. Si Rose ang anak nga lalaki sa mga imigrante nga Italyano. Nagsugod sa pagtutubero pagkahuman sa high school. Nabalda kini sa magkadyod sa diyang gidraft siya sa US Army sa panahon sa gubat sa Korea niadtong 1953. Sa 1965 gitukod niyang iyang kaugalingon nga kumpanya nga R&G Plumbing Incorporated. Hangtod karon nakadaig ang iyang mga kliyente sa iyang trabaho. Si Marty Mara, usa ka kliyente niya sulod sa 20 ka tuig, nakadaig sa kahanas o kahibalo ni Rose sa tubo. Si Rose minyo na. Doon na sila'y 5 ka mga anak, napulo ka mga po, o 3 ka po sa tuhod. Kung nagabot pa miyani sa akong panahon kanyan do, siguro siya po siguro ang pahimuon sa akong mansyon. Dito sa Aksogliko. Ang mukha to mga katropa nga itong balitang kilarji. Lahira John. Ako si Lolo Amado. Thank you.